Gipahibalo sa Commission on Elections kon COMELEC nga magsugod pag-usab ang rehistrasyon sa mga botante alang sa 2026 Barangay ug Sangguniang Kabataan Elections karong Oktubre 20, 2025 hangtod May 18, 2026 sa Office of the Election Officer sa matag munisipalidad ug siyudad gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Sabado, lakip na mga holidays, gawas kung ipahibalo kini sa COMELEC nga suspendido. Sumala sa COMELEC ang rehistrasyon, abli og naglakip sa tanang klase sa aplikasyon, sama sa bag-ong rehistrasyon, transfer, reactivation, correction of entries, inclusion o reinstatement sa record, o pag-update sa datos sa PWD, senior citizens o indigenous people. Deklaro usab sa ahensya nga dili apil ang Bangsamoro Region. Tungod May 1 hangtod May 18, 2026 pa kini sugdan human sa parliamentary elections. Alang usab sa requirements, usa ka valid ID lang ang ikinahanglan. Ug subay niini target sa maong ahensya nga makadugang og 1.4 million nga mga bagong botante sulod sa 7 ka bulan nga rehistrasyon.